Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Kitungkap ko mo. Kinsa naman sad ning tawana. Nganong gusto mako niyang patyon. Kauban ka ni Puldo. Nga gusto mo patay na ko. Kinsa man ka ang ako mga kaaway sa una. Gawas kang Puldo. Daghan gyud ini sila. Kinahanglan magkapanawag kong tapang. Pero sa dili pa, ako nang igaid kini tawana. Excited na kayo mahipaw sa kamatayon ni Dorina. Oh. Hello? Alexa? Happy kayo si Mami karon. Kung ganong happy ka man, Nika. Ha? Wa lang. Tungod kay dako-dako naman gud si Alexa. Tanawar ako siya, oh. Miliwat na siya ni mo, Eman. Kumusta naman si Mrs. Grace? Magpaabot ra siya kun makuha na namo ang gi-order niyang bata. Sige. May lakaw ko. Di ko maniud to din. Nahibaw ko. Mag-abot mo ni Dorina sa beach. Pero sorry na lang, Eman. Kay patay na si Dorina nga imong maabtan sa beach. Si Dorina. Hello, Dorina. Joseph, nagkinhalan ko sa imong tabang. Usa? Nga naman. Unsa may nahitabo ha? Aw, hain ka magkaron. Unsa mang tabanga ang imong gikinahanglan? May tao na sa mga gusto mo patay nako. Usa? Di ako karon sa usa ka beach resort. Og gisuod ko og daotang tao. Patyon utak ko niya pinaagi sa pagdunggap. May nalaki na kabantay dayon ko niya. Sige, buwan ako karon dayon. Aw, nagtawag ka na bag pulis? Wapa, ikaw nga ako giuna. Hain man karon ang mga taong gusto mong patayin nimo. Diya sa kwarto nga akong giukupahan sa beach. Akong gigapos. Samdan siya ug ako sa... Usa? Samdan ka? Unsa ka laom? Kinahanglan manawag kag ambulansya. Dili ba mo? Doktor ka, ikaw ni atiman ako. Ay kabala ka, dili kay lawom ang ako sa bed. Sa bagar ko na igo. Ha? Magpaabot ko nimo. Unsa man nga beach resort ang imong gianha? Sige, Joseph. Magpaabot ko nimo. Okay, sige. Bye. May kay nakabaton ka nagbuot. Ay nagapangusog. Ano magdugo og samot ka na imong sabad. Karon, sa akong pangutanan nimo. Nganong gusto ko nimong patyon? Ay kung siga-sigai ang imong mga mata. Tubaga ang akong pangutana. Sa dili pa ko makaunahuna sa pagtiwas nimo. Dili mahimong patyon ako nimo sa way igong hinungdan, di ba? Klaro kayo nga hard killer ka. Karon,
tubaga na ang akong pangutana. Kinsa ang nagsugo ni mong patsyon ko? Kinsa? Ayog pagos mo! Gusto kang iduot ko ng imong samad sa maini? Sobo! Sulti na kung kinsa nagsugo ni mo! Kinsa! Si Bimbo. Bimbo? Kinsa ka na si Bimbo? Paminaw, kinsa ka na si Bimbo? Akong kaila pero huwag may bawa ko kinsa yung nagsugo niya. Sugo kung patsyon ka. Pila! Pila! 150,000. 150,000? Ang bilis sa akong kinabuhi. Trabaho lang nga ako. Wala personal. Kinsa ka na si Bimbo? Asa ko siya mahimong makitan? Ambot. Kausa kami nakita na sa cellphone ra nga mong transaksyon. Nga ako magkaina kung kinsa nga nga mo. Bakal kon! Wa ko mamaka. Wa di ay! Pasalamat ka. Nga dili ta parehas og dagan sa utok. Kaya kung nahitabo pa nga sama ko sa una. Pasilo ako. Sama ko sa una. Namausap. Oh, dili na gyud ba usab? Kay ipapriso ta ka. May nanawag nimo. Be. Niyaram na si imong bulsa imong cellphone. Ayaw sa tubag. Ayaw. Nanawag na tingali nimo ang imong amo. Hello? Right, Bart. Nganong gusto ko nimong patsyon? Ha? Kinsay nagsugo nimo aron patsyon ko? Right, Bart. Niya na. Himatsyon. Busa tubaga na lang ko. Nganong gusto ko nimong ipapatay, Bimbo? Nadlok siya. Busa ikaw. Ikaw ang musulti nako karon kung kinsa kini si Bimbo. Ako mahibaw. Uy. Ano? Mga pulis. Oh, mga pulis! Dakpon ka na nila! Ug sila na'y bahala nimo. Kadugay pang nanawag ni Bimbo. Gusto ko mahibaw kung patay na ba si Dorina. Oh. Hello? Bimbo? Gabi ka. Oh, Malas mo. masa di malas, ha? Ma'am, nanawag ko ni Bart. Gusto rin na nagtubag. Oh, O bisulti nga imatyo na ko si Bart. shit. Unsa man pagkahitabo, ah? Nga nung si Bart man ang himat yun. Ma'am, huwag may pao kung salita mo. So siya, pagdali, lakaw dayon, karon dayon. Oo, ma'am. Bye. Klitsi ka panuay. Unsa man pagkahitabo, ah? May kayo ka malupig sa kusugat ng tawhana. Dorina. Dorina, may mong mangutana. Unsa man na? Ganong naabot mo sa kaining dapita. Ganahan ko din kay Linaw. O magkapanghunahon akong maayo sa buhaton ako sa umaabot. Ha? Joseph. Dako nag-chance ka mahibawan ko ang nahitabo sa atong anak. Unsa? Pero wa pa ko ikasulti nimo karon. Paabutan na lang ang sunod nga mahitabo. Makalagot! Makalagot! O sige, sugo mo kang Bimbo ni ka. Eman, naa ka diha? Daan pa ko nga doon na kay anomalya nga gibuhat. Oh. Tubag ako. Unsay gisugo nimo kang Bimbo? Ug kinsa ang himatyon? Eman, ayaw ka suko. Sa ato pa angay kung yun ay ikasuko ang gisugo mo kang Bimbo. Kuan,
Tubag ako! Unsay gisugo nimo kang bimbong. Kung gusto ko, nagikan mismo si mong baba nga ako mabati ang tubag sa kupangutanan ni ka. Man, gisakitan ko. Ha? Buhiing ako bukton. Mabali gining bukto nimo. Kundi ka musulti. Man, Unsay gisugo nimo kang bimbong. Ayaw pamakak. Kadihar ako naniid nimo. Gipatuo talang ka nga mulakaw ko. Pero ikaw ang akong gipanid-an. Kaya nahibaw ko nga dunay rason ang imong gipakitang kalipay karon. man, sorry. Unya na pangayo og suri. Kung mahibaw na ko, kung sa gisugo ni mo kang bimbo. Ayaw pa buta nga adto kung mangutana ni bimbo si mga gisugo niya. Kay doon na yung mamatay. Ako siya gisugo Saunsa! sa pagpangitaw gitman nga mapatay ni Dorina. Unsa! Si Dorina ang imong gipapatay! Doon kinaibaw ko nga doon na mo'y relasyon. Nag-abot mo sa kanaang bahay nga imong giingon nga imong paliton. Basta gusto kong mamatay siya. Gagaw ka! Sige, sugo mo sa pagpatay ni Dorina! Ha? Ika! Ako makaila. Pero gusto kong mamatay siya. Dili man ko mulampos karon. Pero sa sunod, ipaniguro kong mamatay na yan siya. Dili mo siya mahimong ipapatay! Mamatay siya! Mamatay ka sa... Kung patsyonin mo si Dorina! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!